na? Busog na ang Mimi. Oy, Mimi. Bibi boy. Bibi got, boboy. Oh, ayaw mo pag-away. Uy, ang iyang itlog mga kaibigan. Oh, usara ka buok. Usara ka buok itlog ani niya. Oh, tanawa. Kining kandingan ako mga kaibigan. Buutan kay ni siya. Bisag dako ni siya sungay pero buutan kay ni siya. Oh, nya maayo sa ni siya mukaon. Wani ni siya gikan sa kong pagpalit. 5 na ni kabuan. Hindako na ni siya. Laki ni siya mga kaibigan niya. Bisaya lang ni siya, native goat. Bisa ni siya og native pero buutan man niya, maayo sa siya mukaon. Ako lang gini siya nga gikasagdahan lang yun. Ako lang gini siyang ipastor. Dayon ini kahapon ibutang sa balay. Bahay kubo nila. Kay ganahan kay ko ni ini niya kay tungod sa kabuutan. Pagpalit na ko ni ini mga kaibigan 3,000 ni akong palitan ni. Nya laki sa ni siya. Tiyang kandingan ako. Kugihan gid kayo siyang mukatkat oh. Na mukatkat siya oh. Kugihan gid kayo siya mukatkat. Kuan man ni Jumilinam ni ang kuha. Di siya mo kontento og mga sagbot nga ginagmay. Gusto siya mukatkat gid siya kahoy. Na, katkat na pod. Mga kaibigan. Nga na po siya. Bahay ni siya. Nya. Kuani siya. 2 months na ang tiyan ani. Buntis na ni siya. Mimi. Buutan kay ni siyang kandinga. Kat-kat na po siya oh. Ganahan kay ni siya mukatkat. Awa mga kaibigan. Malingaw, magtanaw oh. Kamao siyang mubawog oh. Kamao siyang mukuha oh. Uy, kaluoy. Akong tabangan. Ako siyang hatagan. Kay kaluoy naman. Oh, Mimi ah. Tara ah. Ganahan kayo siya mukaon og Jimilina. Ay, kat-kat na gid siya sa ako, mga kaibigan. Karon paingon ako hipuson ko na ni sila ron. Paingon ako maghipos sa ilaha. Ako na ni sila dadon sa ilahang bahay kubo. Ikaw po diya, Mimi, sama ka? Naglambod? Oh. Taman, busog na? Busog na ang Mimi. Oy, Mimi. Bibi boy. Bibi got, boboy. Nagduwa-duwa siya, mga kaibigan. Oh, nagduwa-duwa siya. Atong kuhaon ang inyong mga higot. Sus, naging pagkalambod. Kani ako man ni siyang idton kay
Di man mukaong kanding ani. Bi atong kuhaon ang imuhang higot bi. Kay aron sus baya. Sige. Ni ako isa ni silang ipastor kay sayo pa man. Kining mga kanding nako mga kaibigan mukaon sa ni sila og hatagaglawg. Pero kung walay uwan ako ra gini sila nga ipastor kay mas nindot man gyud ang kanding nga ipastor kay magkakaon sila daghang klase sa mga damo sa mga sagbot. Og imo harag kung kumpayan kay og imo harang hatagan sila og lawg bitayan ra nimo og lawg kay kuan ra man mga 5 ra ka klase, 3, 6 ka klase. Pero imuha nga ipastor, magpili ra sila kung sa ilahang gustong kaunon. Nindot kayo sila, healthy sila kay daghan mang klase-klaseng vitamins ilahang makuha. Basta imuha sila nga ipastor. Diha, kaon mo. Ikapod, bibigot, kaon na pod siya kaon na pod siya. Karong September 8 mag 1 month pa ni siya nya karon ni kaon na siya. Dali ra man siyang mukaon di ay. Goy, ayaw kauna ng dahon sa saging kay di na maayo. Mamatay ang saging anang kalakiha. Ang usap po nako kagot si Toro kauna po slubi. Ayaw yung taon nagkauna kay mahal baya na siya. Ayaw lang nagkauna. Diri lang, balhin lang diri kaon. Ayaw lang intaw nagkauna, mimi. Diha ka, kaon dito Ay, daghan kayong kanon no. Dito, kaon dito. Ngus mo man. Sama. Kana anak ka diha mo kaon mimi tanawa. Labong kayo, daghan kayong mga makaon diha. Ay nakatong usa nako kakanding. Ang Arnobian goat o unsa na? Aron unsa tuingan anang kandinga o dili ko maka sabot unsa ngahan aning kandinga. Akong pangitaon mga kaibigan. Mimi! Mimi! Aradi ay mga kaibigan. Sige, kaon mo maayo kay aron mabusog. Daghan agoy, iputol na niya ang kasaba. Yan ang iputol. Sige lang gini siya pangitag makaon bisag naidaghan. Pilian mo guni siya god. Kaning kandinga arti ni siya kaunon. Sige lang siya suroy na bisag na ay daghang pagkaon. Sige lang siya suroy. Sige kay gipangitaan niya. Dili naman lang maningaon og maayo. Hindi ni siya pagkaon. Pilian kaayo na. Lakaw na po siya Kay sige hangad-hangad. Dili siya mag-urong.
Ihigot ko na lang ni kay aron ni di ko mabahog sunod ani niya kay kakapoy ra pud niya oy. Da, higot kalagi diha. Da. Sana higot na kanako kanding. Na kaunog mayo. Akong kuhaw nang usan ako ka kanding nga laki. Ang akong kanding kapi ang color ato niya. Laki to akong kuhaon. Narang akong kanding mga kaibigan nga kapi. Anya lalaki ni boy. Ako na nga puson ko na ni. Dadun ko na ni siya sa bahay kubo kay kining kanding nga kusgan kay ni. Kusgan kayo. Naman ka, kaon pa ka. Kaon pa man siya mga kaibigan. Ang ganyan mabusog. Ang kamot yun siya kaon oh. Kugo ni iyang gikaon mga kaibigan. Hindot kani siya maayo kay ni siya mukaon og kugon. No? Na ang iyang itlog mga kaibigan oh, usara ka buok. Usara ka buok itlog ani niya oh, tan-awa. Itlog niya. Usara ka buok. Kusgan kay ni mga kaibigan. Maayos ayos siya mukaon. Ha. Wa ni nako pa kan agtahop kay naa may daghang makaon nga tahop. Naa may makaon daghang mga makaon nga mga grass, mga damo. Mga kugon, mga sari-sari, mga inikain sa mga grass. Maayo kani siya mukaon mga kaibigan. Maon nga wa ginina ko siya pakan alang og tahop. Unya na nina ko sila pakan og tahop kung mating init. Magnihit na ang mga pagkaon kung i-pastor sila. Pero karon daghan pa kaing mga pagkaon oh, labong kayo. Adili sa nina ko sila pakanon og tahop. Kay ang tahop pud karon mga kaibigan. Mahal na kayo 24 ang kilo. Nya gamay ra biyan ang usa ka kilo. Na ako isa ni silang ipastor. Karon alas 6 ako na ni sila nga ibutang sa ilahang bahay kubo. Karon taod-taod mga 30 minutes na lang. Ang ako mga kanding mga kaibigan, ako ni silang gibuhian. Ako lang tanaw-tanaw nga ang mga tanom na ako dire nga buungon, limonsito, lubi nga dili nila makuha. Ang mga dahon dili nila makaon oh. Na kani siya ang turo ni nako katong buutan kaayo siya. Bisag taas siya og sungay pero dili gid siya isog. Dili siya manungay. Ko lagi ni siya nga pasuroy-suroyon unya. Karon ako na po ni siya nga ipuson. Adto ibutang ko na ni sila sa bahay kubo. Hasta ang gamay. Kaon pug apil. Nya kay hapon naman ako na ni sila nga si pastor. Oh, ayaw mo pag-away. Uy, mag-away man di ay. Ayaw. Bad man na. Bad man nang mag-away. Mag-away gini sila mga kaibigan, mag-ilog-ilog sila sa ilahang nga kanunon ba. Ang anak man dyan mga kanding, mag-away man dyan sila. Ang kamot dyan sila kaon na. Ang gamay sa dire. Oh. Kaon po siya gapil. Ang kaon po siya gapil. Oh. Na mga kaibigan.
akong buhat kada adlaw na. Nituwad na siya, oh. Nituwad na siya. Mag-exhibition man ni siya ang kandinga. Mag-exercise siya. Kalit lang siya tuwad. Zaman. Uli na ta. Ana, uli na ta. Ana, ato na tas bahay na to. Ato na tas bahay kubo. Tana. Tana, Mimi. Uli na ta, Mimi. Sa atong bahay kubo. Kay hapon na. Nagkandagan. Ari na. Ari na ta. Bahay kubo. Dali. Sunod na lang. Kamuli nga hapon naman. Ayaw kauna ka na. Sana kay ihigot na kadiri. Hidinhi ang imong higdanan. Ala. Ani ka ni dinhi. Ihigot mga kaibigan. Kunin siyang ayaw ko ba iiri kay manimahaw kong kanding na. Sige, ay magkuha na po ko sa ubang kanding. Nanguli ra sila mga kaibigan. Unya ako ni silang ihigot kay maglamburay man mag-awayay man labi na kining kati na ko nga kanding Anhinin ako din hiigot. Nara mga kaibigan ang akong mga kanding hipos na tanan ang gamay sus paladua kayo siya sus paladua agid niya awa maglukso-lukso kat si mabaw. Mimi hipos na nana sila sa ilahang bahay kubo mga kaibigan. Ang inahan nagsigig tawag. Nya ang usa nako pod ang akong kanding nga dakog dunggan. Mimi mao ra to mga kaibigan. Kung ganahan mo, subscribe, like, share, and comments. Bye-bye, amping. Sa kanunay. Anian na sila sa ilahang bahay. Kubo. Anara. Bye-bye.